Mayong utusa tanan atong ginapaabot ang ato ang mga pagtimbaya ngadto sa ato ang mga kahigalaan diri sa Facebook atong mga friends nato no nga mga mahigugmaon mga Kristohanon kini bitaw mga tawo nga nakaila bitaw sa Ginoo mga tawo nga dunay tinguha nga mapaladman pa ang ilahang kasayuran mahitungod sa ilang personal nga relasyon ngadto sa Dios no sa mga Kristohanon katong mga tawo bitaw nga mahigugmaon sa pulong sa Ginoo sa tong mga kahigalaan nga naa karon sa uban nga mga kanasuran apan makapot nato pinaagi sa kining kuan sa Facebook no o diri sa YouTube maabot nato ang ato karon nga pagtulon nagahatag kini mga higala sa usa ka uluhan ang kalibutan itabunan sa kadautan sa kini kapasidaan sa katapusan nga kapanahonan nga gisulti ni Ginoong Hesukristo mao na nga sa pagkakaron mga igsoon ang atong gipanghingusgan nga ikapasabot gid nato ang paagis sa kaluwasan aron nga unta masabtan ni Satanan sa mga tawo nga dunay tinguha nga maka ibalo mahitungod sa kaugmaon tungod kay mao gini mga higala ang pinakamahinungdanon sa atong kinabuhi sa kalibutan no ining atong panahon karon na ako'y nakita mga higala nga mga nanag live sa Facebook ang uban na maligya no nga ang uban kanang nagluto-luto uban sige kaon wala banat yung kaon bisag ultimo magluto og lumayagan magluto og kanibitawng sa mga pagkaon nila parting daghana nag viewers no parting daghana na og magsud-ong labi na kung katong naay na maligya unya din tapos ang pamaligya sab unsa lang cellphone okay okay unya ang namaligya nag spaghetti no unya nag short pan nga kanang short pan gyud nga unya ipaklaro pag itong mga kan gyud ba ipadaya gyud kayo unya napay tutoy nga ah grabe lagi ga to asik ang like pero gani mga higalad na nag live nagwalis pulong sa Ginoo ah may nalag na ay naay usa duha maglantaw ana nga mo lungtad o paminaw sa mensahe ana mga higala pero abi ninyo hinumduman mo nako hinumduman mo nako no? Kini bitawng pagwali sa pulong sa Ginoo kini mensahe sa pulong sa Dios bitaw timan ininyo ni inig abot unya sa adlaw sa paghukom inig balik sa Ginoo mahinumduman gina ninyo nga sayang makaingon gyud mo pagkasayang nga gyud itong panahon nga sayangan gyud magmahay gyud ka kay kung i-compare ni mo na ay nag-live gay nag namaligya na ay nag-live ay nag-TikTok unsa pa na nag-sirko balintong nagbugal-bugal nagyaga-yaga nga dito ka ganahan kay parte daghan ng viewers ana abi niyo din ka tingala higala ingon ang Bible gyud nga katong mangadtog impierno katong mangadtos pagkahinukman sa silot ganahan gyud ana labi na tong na ay nag-live nga namaligya unya nag-short pan, nag-spaghetti, kunya ang tutoy, kita, gigay ba? Kaya punuan is tutoy. Ano itong, actually, mga higala, ilang mapunang katungod, pero ang akong, ako lang diri ba, ang ato magunoy pagtulon, andri ba nga, ang kalibutan, gitabunan sa kadautan. Mauni karon ang ato nakita, higala. Ang kalibutan, gitabunan sa kadautan. Ikon, kini pagwali sa pulong sa Ginoo, kontrahan na nigluto, lumayagan, wala ni, pildi na ni. Magluto higala o magluto-luto di ang mga higala o kanang mga pagkaon banat yung kaon yun ang kaon ba nga kaon o gudag-gudag kay mga hiwa sa huba pildi kay ni magwalis pulong sa Ginoo wag iganahan mo lang tao ni magwalis pulong sa Ginoo pero hinugdumin ninyo ni atong hinugduman tanan ni mga isuot pag abot o niya sa adlaw sa paghukong
dili gyud na kanang atong pagsigipunay og tan-aw mahigala ang mga tinunto ining kalibutan, ang tanang mga binuang ining kalibutan na, mahimo gyud ang usa ka buhi nga saksi nga angay gyud pang iitsa tambok sa linaw ug kalayo sa impierno. Maka-impierno na oy. Pirting daghanan talan-awon sa internet mahigala nga maka-impierno gyud. Mo na nga kung ikaw para langit ang imong destinasyon kung tinguha ka nga makapuyo ka kaubas Ginoo. Maminaw ka sa minsay pulong sa Ginoo, di ka magpili og unsay hitsura ng gawali. No? Kay naipitin ni Dota mga higala ganing mga mag-TikTok bitaw. O no? Kanang mga siksi ginakaistan ng diha. Di man magbutang diha mga higala o mga gimmick ang yawa sa kini ang dili gyud nindot gyud makakuha sa pagtagad. Pero karon higala aton tan-awon ang unsa may gisulti sa kalibutan ha? Sa Ginoo ba? Unsa gisulti sa Ginoo sa kalibutan? Mao ning ipahayag mga higala diri sa Dios. Unsa iyang himuon ining kalibutan nga daotan? Sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8. Mao ni atong mabasa ni basahon. Apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpaka-ignorante ning usa ka butang nga ang usa ka adlaw sa Dios sama sa usa ka libo ka tuig. Ug ang usa ka libo ka tuig sama sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili langay-langayan hitungod sa iyang saad sama sa giisip sa pipila ka tawo pagkalangayan. Apan mainantuson nga ri kanato dili buot nga adunay malaglag apan ang tanan managpakadangat ngadto sa paghinungsod. Apan ang adlaw sa Ginoo muabot sama sa usa ka kawatan sa kagabion nga sa diin ang mga langit mga hanaw uban sa usa ka dako nga dinaguok ug ang mga butang mga tunaw gumikan sa hilabihan nga kainit ang yuta usab ug ang mga buhat nga anaya niini pagasunugon nan unsa nan sa nakita nga tanan kining mga butang nga pagatunawon man unsa nga matang sa pagkatawo ang angay nga anaa kamo diha sa tanan nga balaan nga pagkinabuhi ug pagka-Dios nun. So gisulti diri niya mga higala nga ang pinakamahinungdanon kuno nganhi kanato mao gyud ang pagka-Dios nun. Unsa may rason ingon pa diri mga higala sa ato ang nabasa diri apan ang adlaw sa Ginoo muabot sama sa usa ka kawatan sa kagabion nga sa diin ang mga langit mga hanaw uban sa usa ka makulot-dako nga dinaguok ug ang mga butang nga mga tunaw gumikan sa hilabihan nga kainit ang yuta usab ug ang mga buhat nga anaan ini pagasunugon. So gisulti diri higala sa balaang kasulatan nga kini kalibutan kuno nga ato nga ginapuy-an sa pagkakaron kini mudilaab sa tumang kainit sa kalayo. O ingon ni diri apan ang adlaw sa Ginoo muabot sama sa usa ka kawatan sa kagabion nga sa diin ang mga langit mahanaw uban sa usa ka dakong dinaguok. Nahinugdom ko mga higala itong nilabay mga igsuon nga hindi ko masipyak mga igsuon murag kuan na to 1972 ba to nga nahitabo ang perting kusuga nga linog dito pa mi atong tungura mga higala sa Sambuang Gadilso nga perting kusugas linog o niya pagkatapos ang mga kabatuan dito sa taas na bukid na nangagilkil, nagdahunog yun ang tibok ng kalibutan. Ang palibot na mo, nidahunog, labi na ang katong mga kakahuyan, mga lasang, nidahunog tungod sa kakusog at sa linog. Pero kinigisulti sa Bible, mga higala nga, pagdahunog sa usa ka makusog, yun kaayon na pagdahunog sa kalibutan. Nag-iwan na bala ang kasulatan, nga diin ang mga langit mahanaw uban sa usa ka dakong dinaguok ug ang mga butang mga tunaw gumikan sa hilabihan nga kainit. Buot ipasabot kay Gala, dunay mahitabo nga dili kasarangan o dili masugid sa pulong nga katalagman nga muabot yun ining kalibutana sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. Nga kining kalibutana ang gisulti ni Apostol Pedro dinhi mga higala nga kining kalibutana iya kining pagdauban sa kalayo. So kung yun bitaw kita
gala og dauban, murag halos tabi ni ito makatuo na sunog ni kalibutan kinsa may taong nagsunog, sugnod og yuta. Pero ingon ang Bible, masunog yun ang kalibutan. Muna nga, gikinahanglan yun mga higala, masayod ta, nga, ang atong panguna-una, ang atong kasing-kasing, dili na to nga ibutang din sa kalibutan. Dili na to ibutang din yung mga higala, dili na to ipahiluna din sa kalibutan. Matod pa ni Apostol Juan sa unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 15, ayaw higugma ang kalibutan ni ang mga butang na anaas kalibutan. Kuna doon ni tao nga nahigugmas kalibutan, ang gugmas amahan wala diha kaniya. Kaya ang tanan nga anaas kalibutan, ang pangibog sa unod, o ang pangibog sa mga mata, o ang garbos kinabuhi, dili iya sa amahan, apan iya sa kalibutan. No? Versikulo 17, o ang kalibutan mahanaw, o ang mga pangibog ni ini, apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, magapabilin sa kanturan. Perti ni Duta, mga higala, ang gihatag na pasalig sa Ginoo dinhi. No? Ang niya sa kalibutan, mga higala, matod pa niya dinhi, nga ang kaibog sa mga mata, ang kaibog sa unod ug ang garbos kinabuhi, dili iya sa kalibutan. Unya unsay giingon niya, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa ni mahanaw. Pero unsay ang gisulti niya nga nagasunod sa kabubuton sa Dios, ug ang matud pa niya, apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, nagapabilin sa kahangturan. Dini man kita nato higala unsa ka mahinungdanon ang kabubuton nga ato masabtan dinhi. Pero dili pa una, ato ta mga higala sa gitawag og kining tulo ka mga butang diri nga naa sa kalibutan nga moy gikaibyot sa tawo. Una, ingon siya, kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod. Muna mga higala karon, kabantay mo. Ang mga tawo mga higala pag moadto na bitaw gani sa Facebook o sa YouTube, unsay pinakanindot nilang tanawon? Ah, kini kay perting ko pa. Labi na mga higala nga ato sa mga kuan mga igsoon katong mga babaeng mga siksi kayo, unya tapos pinaugdo pagyud ang dughan, mao ti perting dughana mga igala manantaw ato. Oh, ngano man kay gitawag diri mga igsoon nga ug ang kaibog sa mga mata, no? Ang kaibog sa unod, ay nidutag kini perting ko pa. No? Ang mga babae pud abot pud kag unsa pud sa mga babae. Mayung po siya, ah, ninuta ning lakiha o, matso kayo. Gitawag ka na isang pangibog sa unod. Pero unsa sa kapislanan na ikaw, ang imo karong konsentrasyon, nakapuntos unod, nakapunting sa unod, nakapunting sa mga pangibog sa mata, kay connected man as unod, pero ingon ang pulong sa Dios, ingon niya diri, apan ang tanang mga, ang tanan, ingon pa niya, apan ang bisan unsang butang, anaas kalibutan, no? Ang kalibutan ug ang tanan ng mga pangibog ini mahanaw. Nganong mahanaw man? Tungod kay ang tanan mga isuon nga mga butang sa kasalanan isugnod sa kalayong nga walay pagkapalong, dito magahilak ug magtagot ang ilang mga ngipon. Say na ni mo na mga higala? Di malalim. Muna hinungdan nganong nga si Kristo mianhis kalibutan. Unsay katarungan nga si Kristo mianhis kalibutan? Ang tubag aron sa pagluwas. No? Sa kita mo yata nga asigira sa pagkakaroon magpahimulos lang buta yung kinabuhi at total na nabitaw si Kristo nga muluwas na to. So tiyan ti kahigala ang kaluwasan humana trabaho ani Kristo sa Cruz Calvario. Abi nimo kun unsa ingay nimo buhaton kano karon iisip usa ka response sa iyang kumpleto ng kaluwasan nga gibuhat ito sa Cruz Calvario. Gitudluan ta sa Ginoo nga kinahanglan nga kita mutuo sa pulong sa Dios ug maglakaw kita diha ni ana. Now, ato karong pasabot mga higala kining pulong nga kaluwasan. Usa man din ang kaluwasan kay daghan sa mga tao wala sila makasabot unsa ning kaluwasan. Mao nang uban na nanunguha, nanukod ang uban mga tao nga mga manggialamo nagtukod sila og relihiyo, nagtukod sila og bag-ong pangalan sa simbahan kay mao'y ilang gigamit mga higala nga pagkumbinsis mga tao ari mo dili para maluwas mo. Buti pa sa pasulo nito para maluwas. Sultihan ti kahigala, ang kaluwasan, dili na nimo mabatnan diha sa sulod mga igsuon sa usa ka pagtulunan. Diha sa sulod sa usa ka grupo. Apan ang kaluwasan, imo nang makaplagan mga igsuon pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Dios. No? No? Na may daghang magwali. Mabito na nga karon ang kaluwasan. Di kaning kaluwasan ni Gala, di na eksklusibo
para sa usa ka grupo, kundi ang kaluwasan alang na sa tanan. Muna nga niyon ang pulong sa Diyos nga kinahanglan iwali ang maayong balita ngadto sa tanang minugna. Ang kaluwasan mabatnan sa tao bisag wala ka dayon sa sunod sa simbahan, wala ka dayon sa sunod sa tigumanan, ang kaluwasan imong mabatnan. Sa diyang ikaw maminaw sa pulong sa Diyos o sa imong pagkadungog sa pulong sa Diyos, imong dawaton si Kristo Jesus. Nganong si Kristo Jesus man ang imong dawaton? Nganong si Kristo Jesus man gyud ang imong hatagan ug luna sa imong kasing-kasing? Tungod kay si Ginoong Hesus Kristo mga higala, sa wala pa ang kalibutan, anaa na siya kauban sa Amahan. Ug siya gipadala diri sa kalibutan mga isuon aron mahimo nga usa ka bayad sa atong pagkamakasala. Giunsa ni Ginoong Hesus Kristo pagbayad ang atong makasalanan? Pinaagi sa iyang kamatayon. Si Ginoong Hesus Kristo nagpakatawo diri sa kalibutan, nakabaton og lawas nga nakabaton siya og lawas nga sama sa imong lawas o sa akong lawas. Unya siya gipatay, gibitay dito sa krus sa Kalbaryo aron nga kita mahatagan og kaluwasan. Now karon ang pangutana diri, unsa maday ning kaluwasan, pastor? Ang kaluwasan mga higala dili na pagasabton nga kana maningkamo ta sa pagbuhat aron maluwas. Kay kining kaluwasan dili man guna trabaho nato. Ang kaluwasan mga higala mao ang gitawag og imong kadugtungan ngadto sa Dios. Imong kadugtungan, imong relasyon, imong pagkabaton og personal gyud nga kining ni ang relasyon ngadto sa Dios. Naunsa man nato sa pagpakigrelasyon sa Dios? Una mga higala, nagsulti ang balaan nga kasulatan gikinahanglan nga kita moila nga kita makasasala, no? Ilho nato mga higala nga kita makasasala. Matod pa diri sa Roma, no? Sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10 nag-ingon diri. Ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan isa. So gikinahanglan mahibaw ani mo nga makasasala ka. Gikinahanglan mahibaw ani mo nga ikaw di ay kanang usa ka taong makasasala. Kunya, kinahanglan mahibaw ani mo nga makapangutana ka nganong na makasasala man ko. Ingon niya diri kay ang tanan nakasala ug nahi nakabsan sa himaya sa Dios. So ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios, wala nga importante igala ilho nimo nga ikaw makasasala. Karon, ang sunod diri mga higala, sa diyang ikaw nakahibalo nga ikaw makasasala, ang gikinahanglan nga imong buhaton aron ang kaluwasan imong maangkon, nagtudlo ang pulong sa Dios nga kinahanglan ikaw maghinulsol. Unang ay kaduang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10, ingon pa niya, ang Ginoo dili langay langayon ni mahitungod sa iyang saan sama sa giisip sa pipila ka tawo sa pagkalangayan, apan mainantuson nga rika nato nga dili buot nga adunay malaglag apan ang tanan managpakadangat ngadto sa paghinulsol. Ang buti pasabot mga higala ining pulong paghinulsol nga sa diyang nahibaw-an nimo nga ikaw di ay makasasala sumala sa gisulti sa Bible, gikinahanglan na imo hinulsulan imong sala. Ang buti pasabot niya na mga higala nga imong pangayuan o pasaylo ang Dios. Ginoo, pasaylo akos ako mga sala, makasasala di ako, kinahanglan hinulsulan na nimo. Ang pulong paghinulsol mao ang pag-angkon nga ikaw makasasala ug ang imong pagsunod mao ang imong pagpangayo pasaylo sa imong mga kasalanan. Muna mga higala ang kining paagi aron ang tawo makaangkon kaluwasan, ang pagdevelop o pagpurma ug usa ka relasyon sa Dios. Ilho nimo nga ikaw makasasala, hinulsulan nimo imong mga kasalanan, buti pasabot imong pangayo ug pasaylo, dayon mga igsoon imong dawaton si Kristo nga imong personal nga manluluwas o Ginoo. Muna diya mga isun ang kiningni ang paagis kaluwasan. Ang isun tida sa 1:12 nga imong gidawat si Kristo Jesus nga imong Ginoo manluluwas. Muna siya mga isun ang kaluwasan nga na ikaw na nakabaton kag relasyon sa Ginoo. Nga ang maong relasyon sumala pa sa itong mabasa sa 1:12 matupadri apan ingon sa kadaghanan kanila nga midawat kaniya nga to kanila mihatag siya o katungod sa pagkahimo mga anak sa Dios, bisan nga to kanila nga nagatuo sa ingalan. Buti pasabot mahimo kang anak sa Dios tungod kay imong gidawat si Kristo Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas. Unya, sa diha nga nahimo kang anak sa Dios
mga igsoon, iyon ang balaan ng kasulatan, no? Ato ning gikuan ba atong gusto mo ko mga igsoon ba nga kanang kadabutan nga atong isulti na ay nagsuport nga bersikulo. Daghan kay tanan sa mga maghuwali karon may igsoon nga kadaghanan sa ilang pagpasabot sa pulong sa Dios nagagikan sa ilang kaugalingon nga mga opinion. Nagagikan sa ilang kaugalingon nga pagsabot o pagpasabot nga wala sila malig-on nga basihanan kung nano nga ang tao na luwas. So din ni ato nakita nga ang tao na luwas tungod kay nahimo siyang anak sa Dios. Ang kaluwasan ni gala mao ang kahulugan ana, ang definition ana, ang kaluwasan mao ang kasayuran nga ikaw nakabaton o relasyon nato sa Dios. Usa ka kasayuran nga ikaw karon nasayod nga ikaw gitawag kana og anak sa Dios. Muna mangison ang buti pasabot anang kaluwasan. Muna nga ining abot unya sa Dios paghukom ngano nga dili ka mahilakip niatong makalilisa nga pagsilot nga mo gibahad sa Ginoo nga iya gyud nang tumanon nga iyang bahad di lang na kay bahad iya gyud nang tumanon ngano di naman ka mahilakip sa mao nga pagsilot niya ni ining kalibutan na tungod kay ang rason ni gala ingon ang Biblia ikaw nakaangkon sa kaluwasan tungod kay nahimo namang kang anak sa Dios. Unsay pruweba ni ana nga dili naka silutan matud pa niya sa bersi sa Juan kapitulo 3 bersikulo 8. Siya nga nagatuo kaniya dili paghukman sa silot. Apan siya nga wala nagatuo gihukman na sa silot tungod kay siya wala mituo diha sa ngalan sa bugtong gipakatao nga anak sa Dios. Nagsulti ni mga higala sa nagtuo. Katong tawo nga nagtuo mamidawat kang Kristo nga Ginoo nga luwas. Ang midawat ng Kristo buti pasabot di na silutan. Dili na muat og impierno. Pero katong mga higala nga misalikway gisilutan na, buhi pa siya, galakaw-lakaw pa ni kalibutan na, pero gideklara higala nga mura siya baboy nga giandam alang sa pista. No, ang mga tao mga higala nga walay pagtagad sa pulong sa Dios, tuara kanunay mga higala kalingaw kanunay paminaw atong mga binastos nga mga TikTok, nga ara kanunay mga higala ug alungas mga kalibutan ng mga butang, mura sila baboy nga giandam alang sa pista. Ihaunon para sa pista. Muna mga higala ang mga tao nga wala bitay mahigugmaong pagtagad o wala bitay bugat o importanteng pagtagad sa pulong sa Dios. So ang Ginoo mga higala nagapasabot siya nga kaning kaluwasan mauni ang paghatag o kanang sigurado nga relasyon o kadugtungan sa tao na ang maong gipasabot ini higala kanang pulong naka kinini ang kaluwasan nga nakadawat ka sa usa ka pasalig og saad nga dili na kamo kuyog o dili na kamo antos pagkahinukman sa silot. Ato lang mabasa mga higala diya sa Juan kapitulo 5 bersikulo 24 matud pa ni Ginoong Hesus Kristo sapagkat tinuod ako magaingon nga kaninyo siya nga nagapaminaw sa akong pulong o nagatuo kaniya nga nagpadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan ug dili na muantos pagkahinukman sa silot apan miagi na gikan sa kamatayon ngatos kinabuhi. So kining bisikuloha naghatag og usa ka pagpanghimatuod nga ang tao nga naminaw sa pulong sa Dios ug mituod gid ini di gid silutan di na muantog impierno. Tungod kay nakabato naman siya relasyon sa pagkahimo anak sa Dios. Now karon mangutan ta. Ang asa na sa padulong pastor kung hitabo na pananglitan nga mobalik si Ginoong Hesus Kristo. Aha naman siya. Ingon si Ginoong Hesus Kristo dili mga higala sa Juan kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod sa 3 matud pa niya ayaw itugot nga masamok ang inyong kasing-kasing nagatuo kamo diha sa Dios to usab dinhi kanako sa balay sa akong amahan adunay daghang mga mansyon kun dili pa kini tinuod ako nagasulti unta kaninyo ako muadto aron sa pag-andam dapit alang kaninyo ug kun ako muadto ug makaandam na dapit alang kaninyo ako muanhi pag-usab ug mudawat kaninyo ngayon sa ating kaugalingon aron hain ako ato usab kamo. So ang tao mga higala nga nakadawat kang Kristo nga iyang Ginoo manuluwas ang iyang mga kasalanan na pasaylo na hinluan ang iyang mga kasalanan kay mao manay buot ipasabot anang pulong kaluwasan. Ang definition sa kaluwasan mga higala usa ka tao nga nakahibalo sa nakabaton og kasayuran mahitungod sa iyang kaugmaon nga tungod sa iyang pagdawat kang Ginoong Hesus Kristo nga iyang Ginoo manuluwas ang tanan niyang kasalanan gipapas giwagtan na sa Dios og siya karon buhi pa nga naan ining kalibutan na naglakaw-lakaw
nahibalo na siya, nasayod na gid siya, nga dili na siya muadto sa impierno. Tungod kay nahimo na siyang anak sa Dios, mauna manghigala ang simple kaayo nga kahulugan sa pulong kaluwasan. Daghang mga tao naguna-una nga maningkamot para maluwas. Pero ang gisulti manghigala sa Ebanghelyo ni Kristo, ang kaluwasan imong mabatnan pinaagi sa imong pagdawat ng Kristo Jesus nga imong ginoo manuluwas. Nganuman, kaysa wala pa ka nahimong anak sa Dios, kay wa pa nimo gidawat si Kristo Jesus, niingon ang pulong sa Dios 1:8:44, mga anak kamo sa inyong amahan nga maunyawa. So, grabe mga igala og tituluta. Kinsa may tao diyan nga ganan ingon nga ikaw ay yawa ka. Ganahan ka anak. Oh? Wala dili ka malipay. Ingon ka mga igala, kini tawhana yawa gini. Ingon ka anak. Mualsa ba imong mualsa imong utok og ginon ka ikaw yawa ka, anak ka siyawa. Masuko gyud ka. Pero mo na realidad ni gala. Nakitang tanan anak kita siyawa. Kanus ara man ta makagawas anak igala. Kung imong gidawat si Kristo Jesus, no? Mabadbad ang imong gapos pagkaanak sa yawa kung imong gidawat si Kristo. No? Kaya makasasala man ta kayo. So, tiyan ti kahigala, ang kaluwasan, mao ang pagpakabato ni mo o kasayuran, nga karon pa lang, buhi ka pa. Ay, pag-ingon na nga, aunyara ta pastor, masayod anang kaluwasan o mamatay na ta. Higala, so, tiyan ti ka, daghan ko kayo naging hibalag anay nga mga tao. No, daghan kay kung naibalag ng mga tao na ang pangatarungan mo, ingo din, pastor, niya naman tayo makahibalo ang nakaluwasan at mamatay ta. So, ni isa katigwang, ipangutana na ko siya. Kanang pila na may edad ay tuod ni mo na, isa nga ako, pastor, si 34 na ko. Na, ikaw nga, unya, nay, pangutana ko ni mo. Kanang, nagkasibalo na ka kung muabot pa ng litan ang kamatayon, no? Kaya kitang tananay, mamatay man kita. Nahibalo ka kung asa ibutang sa Ginoo ang imong kalag. Siya, kana pastor na pangutana, di pagkita mas panigurado anak kay ang Diyos na di magbuot. Abi nimo higala, so kaya taga, kung Diyos ay pabuton, ingon mga higala, nga dili siya buot, nga may isa nga malaglag. Kung Diyos ay pabuton, pero ang Ginoo di man siya gusto nga parehasong tagrobot. Muna mga higala, nga kung ang Diyos mo'y pabuton, ingon pa sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 8, o versikulo 9, ang Diyos dili langay-langay yun, yan ang langay, paglangay-langay nga mo'y gihuna-huna sa daghan. Apan unsa kuno mga igala, naglantaw siya, mga ayaw niya, sus, ayaw, lagi din mo kumutong. Naglantaw ang Ginoo, ni mo, gaungot siguro ng ipon. Kaya kung abi ninyo igala, kung ako ang Ginoo, pareha pa na akong buot, na, dugay rin ako nang itunog-tunuban ng kalibutan na. Pero unsa gisulti sa pulong sa Diyos mga igala, siya mainantoson, nga nagapaabot, ha? Nga nagapaabot, kay dili siya buot, nga may usa mga nga malaglag. Dili gi siya gusto nga malaglag ka. Mutong ina na konti guwang sultihan ta kanay. Kung ang Ginoo mo'y pagbuton, dili siya gusto nga malaglag ka. Pero abi nimo daghan kay tawo moadtong impierno kay ang gipili sa tao mao man ang dalan para pang impierno. No? Mo na higala sultihan ta kanay nga tagnaa sa kuntuhon. Ang kaluwasan maangko nimo karon pinaagi sa pagpamati sa mensahe sa pulong sa Dios. Now karon muta na ka, unsa may mensahe sa pulong sa Dios pastor nga makahatag ginako og kining ni ang kasiguruhan sa kaluwasan. Akong itubag ni mo, isoon ko muna, mauni, ang mensahe na si Kristo Jesus imong dawaton sulod sa imong kasing-kasing. Kaysa diyang imong dawaton si Kristo sa imong kasing-kasing, ingon sa hatagan ka ni katungod ang umahin mo kang anak sa Diyos, dili ang taga-diis, diis si, dili ang presidente sa kining United States, mo'y muhatag ni mong katungod, ang muhatag ni mong katungod, ang naghimo sa tibuok kalibutan, no? Ang naghimo sa tibuok kalibutan, tiaw ni muna, karon, mangutana ta, mayingon nga, tinuod ka na, pastor, tinuod ka na, ang Diyos may gasulti higala, mabasa na to sa Biblia, no? Mabasa na to na sa Biblia, mabasa na to, si Kristo ay gasulti, kung pananglitan, hindi ay matinuod, but pasabot, baka kung is Kristo, unsa may gisulti ni Kristo, matod pa ni Juan 3:16. Kay ang Diyos mahigug mapag-ayo sa kalibutan, nga siya mihatag sa ang bugtong gipakatao nga anak, aron si bisan kinsa nga nagatuo kaniya dili malaglag, apan adunay kinabuhing walay katawa. Usa nga mutuo kaniya dili malaglag. Buti pasabot mga higala nga kung mutuo ka, di ka maimpirno. Pero nga nung daghan mga tao maimpirno, naa sa bersikulo 19. O kinimao ang hukom sa silot, ngang kahayag niyanhi sa kalibutan ug ang mga tao na igugma hinuon sa kangitngit kay sa kahayag.
tungod kay daotan ang ilang binuhatan. Igala binimo ma-impirno ka, muadto ka sa linaw nga impirno, tungod ra gina nimo. Ginoo mo ipagbuton, di gid sa gusto nga ma-impirno ka, pero ma-impirno ka tungod sa imong kaugalingong pagpili. Mo ni unang kasulatan ang kahayag ni anis kalibutan. Apan gipili sa kalibutan ang kangit-ngit sa kay sa kahayag. Buti pasabot nga ikay mo pili sa imong destinasyon. Now, mo tanan ka, pastor. Unsaon unsay paagi aron ko maluwas? Una, paminaw sa pulong sa Dios. Ikaduha, tuohi ang imong nadunggan. Ikatulo, dawata na nga masinug kanang dawata na sa kinasingkasing sulod sa imong kasingka, sulod sa imong kinabuhi, sulod sa imong kasingkasing. Dawata nga kinasingkasing, sulod sa imong kasingkasing. Kung sa gisulti sa pulong sa Dios, ihatagan ka katungod nga mahimo kang anak sa Dios. Kung nahimo kang anak sa Dios, ingon ang Galacia kapitulo 4. Ikasubo na ko mga higala nga ako kung ako'y magwali, dato asikin akong bersikulo kay dili man ko ganahan mga higala nga magsigira ko giyawit nga wala ko igong basihanan. Bisud po ng tawhanon nga opinyon nato pirmi. Maingon dahin si Eli Soriano, kanang mga baptist, kargaador na nag, mura, gitawag na sila, kapitulo ba, bersikulo, dila. Oh, so, importante higala nga, naatay mga kalingkunan sa Bible. Kung saan may gisulti sa Biblia? Oh, kung nahimo kang anak sa Dios, asaman mo ato imong kalag. Ikaw nga naminaw na ko karon, race palibot na mo, dagang nagsigira ni kadungog. Oh. Pero, mga ison, ambot lang, inuuray mo tandog, no? Atong basahon mga higala, ang nahimong anak sa Dios asa man mo adto kung gidawat nimo si Kristo Jesus karong orasa, asa man mo adto ang imong kalag kung panahon mo balik si Kristo ka karong mamatay ta. Di lang kung may mamatay ka kami ka nga inanunglo man si Pastor Iramis. Nalitag mga mamatay ta karon, apil ko. Asa man mo adto ang atong mga kalag kay malata niya tong lawas, no? Mubalik man ni si Yuta. Ingon ang pulong sa Dios higala sa Galacia kapitulo 4, bersikulo 6, natuta sa 7, ingon pa diri, ug tungod Aba, Amahan, tungod ini ikaw dili na usa abi ninyo igala kung ikaw na imo kuno kang anak sa Dios, unsay ingon sa kasulatan, manununod ka sa Dios. Simpleng pangutana, asa man ang kabtangan sa Dios, sa impierno o sa langit? Tingali, bisan siguro ultimong bata o pangutan nun, ana, debi tayo mga higala nga nagtudlo ko sa mga estudyante diri nga grade 1. Kung ang anak sa Dios mamatay, asa man mo adto siya? Ingon ang mga bata, sa balay sa Dios. Ingko, asa man ang kaptangan sa Dios? Sa impirno, sa langit. Ingon pong makindir, sa langit, pastor. O, kabalo ganing bata, ikaw pantigulang, o sinta ang Diyos na imong edad, sa isinta, 40, 30, imong. Mas may pa, kindergarten imong di ka kasabot, anak. Nag-ingon na bala ang kasulatan ni Galaw, o tungod kay kamo anak, ang Dios may padala sa Espiritu sa iyang anak nga nasa inyong kasing-kasing, nga nag-atuaw, Aba, Amahan. Tungod niini ikaw dili na usa ka sulguon apan usa ka anak ug kun anak nan usa ka manununod sa Dios pinaagi sa ni Kristo. So nahimo tang manununod ngano importante nga si Kristo pasudlo nato sa kasing-kasing. Dawato nato si Kristo sa tung kasing-kasing kay dili ka mahimong manununod sa kabtangan sa Dios dito sa iyang gingharian sa langit kung wala si Kristo sa imong kasing-kasing. Muna nga tungod kang Kristo nahimo kang manununod ug ni apa? Ningon ang kasulatan, ang Diyos may padala sa Espiritu sa iyang anak nga na sa inyong mga kasing-kasing. Ang pangutana, ang Espiritu nga misunod sa inyong kasing-kasing, unsa may iyang trabaho, ang balang Espiritu Santo. Kaya doon ay nangutana na ako, Pastor, karon akong gidawat si Kristo nga akong ginuog manuluwas. Niya kung karon Pastor, magkasala pa ko. Aw, kung ikaw rin yun, magkasala, yuga. Magkasala, magyuga, kisa may taong lili, magkasala ko nubi. Magkasala, yuga, kung ikaw ra. Pero problema din mga isuon, ha, kung iyon ka nga, kanang problema gini kay pastor kay makasala ra ba ko unya kay nag-ingon man ang balaang kasulatan nga ang espiritu sa iyang anak espiritu ni Kristo pangutanon ta ka si Kristo mga higala ganahan ba siya magbuhat og sala kano sa amo ka kita nga si Kristo Jesus sa iyang kapanahonan nang baili oh nanamay nang baili-baili sa una oh nakakita nakadungog ba mo nakabasa ba mo sa Biblia gawas siguro improvise na inyong Biblia kay naarbay Biblia karon higala nga murag na
Hindi ko masayop mga higala, murag. Na ibibliya karon mga higala nga kanang sabto, 72 naman siguro to, kakuan, kanang gituwag nila o Deutero kanon. Ambot lang, huwag naabade kay disco diha, kanang Biblia ha. Pero sa Biblia, mga higala nga iya sa Ginoo, kay na may mga Biblia, karon higala nga. Murag, imitit na basa, kining niya mga prinsipyo sa yawa. No? Atog yung makita niya mga isuon nga, si Kristo mga isuon, matarong gid siya, balaan siya. Ug misulod siya sa imong kasing-kasing, ug unsay misyon niya? Unang Juan kapitulo 3 bersikulo 9, unsay giingon niya? Mao ni ang misyon sa balang Espiritu Santo. Ngano nga pagdawat nimo kang Kristo Jesus ang balang Espiritu Santo, misulod sa imong kasing-kasing tanaw na totong minuto. Ah, okay, sige, kaya pa ni. Mingon diri mga isun sa itong mabasa, si bisan kinsa nga gianak sa Dios wala na nagabuhat og sala. Kay ang iyang binhi nagapabilin diya kaniya og siya dili na makasala tungod kay siya gianak sa Dios. Ang gisulti diri mga isun katong gipanganak sa Dios. Pangutana, sa diyang ang bidawat kang Kristo Jesus unsa may tawag nimo? Gitawag kag anak sa Dios. Sa to pa gipanganak ka sa Dios. Sa diyang nga gipanganak ka sa Dios mga isun, unsang espiritu ang naa sa imong kasing-kasing padala sa imong kasing-kasing, sumala sa itong nabasa sa Galacia, Kapitulo 4, Versikulo 6 of 7. Diba ang Espiritu sa iyang anak, si Kristo Jesus? Kabasa ba ka sa Biblia nga si Kristo Jesus ng disco? Kabasa ba ka sa Biblia nga si Kristo nag-inom-inom o kanang tanduway? Kabasa ba ka sa Bible mga igsoon nga si Ginoong Jesus Kristo nang hantak, nagbaraha, o, nanabong? Wala ko eh. Wala mabasa sa Bible nga hinoon mga gala na record sa Bible na katong mga sugarol, nagsugal ito sila ni Kristo. Muna nga, nainangutana na ako siya, Pastor, asa mabasa sa Biblia nga kining hantak sala na? Yung kung naaw, kung hantak mo imo ipangutana na ako, Brad, wala man na sulat sa Bible ang hantak, pero dili pagkasabton kayo masulat, pwede na ka maghantak. Kaya yung nasulat sa Bible, nagsugal sila, Brad, nga kaya ka nahantak, apil man na sa sugal. Siya, naaday sa Biblia nga nagsugal ko tanawa ni bagi basahan ako siya mag-ison sa diha nga si Kristo gibitay sa cross ang katong mga biste ni Ginoong Hesus Kristo ilang isugalan to unsay paagi sa ilang sugal gripa sila kung kinsay maka angkon sa kang kinsay mudaog nga maka angkon sa kami si dintro ni Kristo maka angkon sa kinini ang kasunis ni Kristo sa kupo ni Kristo. Mao na mga higala nga ato makita nga si Kristo nga gilansang sa cross Kalbaryo mag-ison gatapis na lang. Gabahag na lang si Kristo. Ngano man nga gabahag man si Kristo kay gisugalan ang iyang bisti. Muna nga dili kakabasag hantak. Dili kakabasa og piyak-piyak. Dili kakabasa og kanang sa Biblia nga kanang nag-sweet trace. Dili kakabasa sa Biblia nga nag og pagpatay ni Kristo muna nga ang kining kinibitong sugal maisuon mauna ang usa kana ka kriminal kriminal sila nga klase sa sala muna mga isun ang mga sala atong galansang ni Kristo sa krus Kalbaryo muna nga sa diha atong gidawat sa Kristo nga atong Ginoo og manunuwas atong basa dire balikan akong basa unang Juan kapitulo 3 bersikulo bersikulo 9 si bisan kayin sa nga gianak sa Dios wala na nagabuhat og sala kay ang iyang binhi nagapabilin niya kaniya og siya dili na makasala tungod kay siya gianak sa Dios. So, but, ipasabot ng Espiritu ni Kristo nga gipadala sa Dios nga amahan sa sulod sa tong kasing-kasing, mao to mga igsoon ang maghatag kanatog kagahom pagsukol. Pagsukol mga igsoon sa pagpakig-away, sa pagpakigsangka sa gahom sa yawa. Nga diin mga igsoon ang atong pagkaudugnon iyang gibihag sulod sa taas ng panahon na himutang masinugtanon sa sala. Nahimutang masinugtanon sa kadautan, sa huna-huna, sa buhat o sa ato ang mga tinguha sa atong kinabuhi. Pero sa diha nga atong gidawat si Kristo Jesus nga atong ginuog manuluwas, ang balaan nga Espiritu Santo, naghatag na itong gahong, naghatag na itong kusong pagsukol sa kabubuton sa sala, din sa atong unod. Muna nga kung iyong basahon mga gala ang versikulo 8, siya nga nagahimo og sala iya sa yawa, kay ang yawa nagapakasala gikan sa sinugdan. Tungod niini nga katuyuan ang anak sa Dios.
na mga higala pagdihan na imo kang anak sa Dios, gidawat na nimo si Kristo nga imong Ginoo manuluwas, na ikabag-uhan sa imong kinabuhi, nausab na ka. Kani adto, grabe ka pala hubog. Grabe. Nasuko ng asawa kay ang income pertirang gamaya, unig ulis balay per na, di na gani kapalit og bugas. Ang asawa mga igsoon, tuaga kay nagainit na untaw, yung taon og tubig kay para buyok og bugas, unsa may ibuyok nga nahurok magasto palit og kulapo, no? Palit og kulapo bangkas mga kwan. Kini ni ang amigo, no? Mo na nga pag madawat ani mo si Kristo nga imong Ginoo og manuluwas, dili pa kas kalibutan, di maguntan mo diretso birat ang langit, no? Dawaton nimo si Kristo Jesus nga imong Ginoo og manuluwas karon. Dili man kadayon diretso birat dos langit. Nga pa man kadiris kalibutan. Unsa may rason ko dito og pastor nganong di man ni takuha og Ginoo og kalibutan? Ang tuyo ana mangison mahimo magugkang gitawag og buhi nga sulat nga mahimo basahon sa tanan ba. Muna nga diyan sa ikaduhang Korinto, kapitulo 5, versikulo 17, mo ni atong mabasa. Sa din, gidawat ni mo si Kristo ngayon mo ginoog manuluwas, mo ni hitabo ni mo. Busa si bisan kinsa nga tao nga na ni Kristo, siya usa nakabagong minugna. Ang daan ng mga butang nangawala na, tanawa ang mga, ang tanang mga butang nangabago na. So muna mga higala ang hitabo na, pag gidawat na po si Kristo Jesus. Amen. Salamat kay Pastor Windil sa kuan experience sa Bible Baptist Church. Salamat kayo kaning pastor sa inyong mensahe. Gitaw. Nagkahigayon yung karon adlaw kay murag naka-relax ko karon. Muna nga banat ug mensahe kay taod-taod pud nga mga kuan, makawali ko Domingo ra jud. Kulang ba? Murag maglain atong ginawa ning nabisi kay ta sa trabaho nga wow. Nabisi ta sa trabaho ni anay no ta kawali sa pulong sa Ginoo. No? Na nga ganina patang buntag kasi gitag live kay kanang gusto nato mga igala nga makapamawi ta, no? So kwanta ato ta nga to sa ato ang mga kanang mensahe nato karon, no? Mao ni mga igsuon sa diha nga madawat nimo si Kristo nga imong Ginoo manuluwas, mahimo kang anak sa Dios. Unya ingon pa ni Kristo Jesus nga gisaad na ka nga inigbalik niya dalon ka, no? Unya mangutana siguro ta pastor na bagi bersikulo sa Bible nga nag-ingon nga 100% nga dito na kita sa langit. Filipos 3:20 mga higala. Sa may ingon diri. Kaya nga atong pagkalumulupyo ato sa langit gikan sa mga dapit usab kita nagapaabot sa manluluwas ang Ginoong Hesus Kristo. So, kita mga higala lumulupyo ta sa langit. Napa ta diri sa kalibutan pero dili gid ito taga kalibutan sa diyang madawat ni Mus Kristo, di ka taga kalibutan, taga langit ka. Pero pangutan na ganun saan man ko pastor makaadto anang dapit nga taga dito man ka ako sa tupa kanang ganun saan ay kumupauli duha ka butang higala may tabo sa mga kinabuhi nga makapauli ka dito. Una maabtan ka nga buhi sa pagbalik ni Kristo, muna panahon nga makaadto ka dito. Pero kung ibutang ko pa ng lita, di pa si Kristo mo balik, unya, mamatay ka, buti pa sabot kini atong kamatayon na nakadawat ni Kristo na itong manuluwas sa Ginoo, mauna yung mga higala ang katapusan sa atong kontrata ni kalibutana. So sa diyan na mahuman ang atong kontrata ni kalibutana, unya, nakadawat na sa Ginoo, muna ng panahon na mutrabit ka kayo sa ato ang dapit, ya, lumulupyo man ta dito, mupauli na ta dito. Pero kung wala ni mo madawat si Kristo Jesus, ngayon mo Ginoo manuluwas, unya, mamatay ka, kaya kanang kamatayon, mauman na ang katakusan sa imong kontrata, dili ka mo adtong langit, oy. Asa man ka mo adto, lumulupyo maka sa impyerno. Padulong po kag impyerno. Muna nga karon higala, gikinahang lang kabalo ka o taga-asa ka. Asa sa paagi nga mahibaw na to ang atong pagka, ato ang pagka tagadiinta, mahibaw na to na mga iso sa diyang atong madawat si Kristo, na atong Ginoo manuluwas. So, di na ka kwan, ang nakanindot mo din ni mga higala ba, Moni, na kung karon kita buhi pa ta o ni atong dawaton si Kristo, masayod ta nga kita di taga langit na, taga dito na ta sa langit, o niya, secure na kayo ato ang kalag. Pero may kalabutan sa atong lawas noon, mga higala, di man kita matawag secure din ang kalibutan na. Kaya maabot maging panahon nga mamatay ta. Mamatay maging itong lawas. So ang atong lawas, dili secured kay maabtan ta karon og sakit, na ay virus, o pasang, daghan lagi kayo nga matay sa virus, no?
So dili ta makapanigurado gyud sa tung lawas nga di ta mamatay, kay ang gitagaan man gud sa Ginoo kinabuhing dayon ang ato mangkalag dili man ang atong lawas. So ang pagi sa paghatag sa kinabuhing dayon sa atong kalag mga igsoon mao na nga si Kristo kinahanglan atong maangko. Masabda nato nga si Kristo namatay sa krus alang ug tungod sa bayad ingon nga bayad sa atong pagkamakasala. So di atong dawaton siya mahimo tag anak sa Dios. Kung ngayon mo natang lumulupyo sa langit, kung akong mamatay ta, dito ta padulong. Nga karon, samtang dili pa ta mamatay, ngayon kalibutan na, maglakaw ta niya sa kabubuton sa Ginoo. No? Basa tag Bible, niya muampo po ta sa Ginoo, niya tapos mo simba ta, di ta kalimot mo simba. Mangita tag simbahan, nga nagtudlo git sa kasiguruhan sa kaluwasan, ay mo simba na, simbahan kami na nga, may lagi ka ay mo palusot o katarungan. Oo, kami ang tinuod nga, Iglesia tungod kay ang among ngalan Iglesia sa Dios. Oh. Nga nana, Iglesia lagi sa Dios pero na mga miyembro niya. Na magani silingan na mo diri mga igala nga miyembro lagi dia pero na maligi og yuta nga dili iya. Nya unsa man nimo be? Oh. Hambog lang kayo mag-ison manulti kay lagi, maayo lagi kay magdebate ang ilang mga leader. Pero tanawa ko no ang kinaiya sa mga tawo nga naa sa sulod. Tanawa daw ko no. Kaya maunay gitawag mga higala o kanang identity sa usa ka grupo kung mga tuay ba naglangit o mga tuay ba nag-impirno. So, muna diha, no? Pangutana na sila, kung umot ni mo kamatayon, sigurado ba ka ng imong kalag, makapuyo sa langit, tubakan, eh, pata kasigurado, kasigurado, maningkamot pataron ta kasigurado, ah, kana, impatsugin mo diha. Mga isoon, pangita mo ang simbahan na nagatudlo sa kasiguruhan sa kaluwasan. Kana lang ako ikagarantiya. Ayaw mo atong simbahan nga sige raga pamasin-basin. Ingon si Kristo, pasagdae ang mga ang giya nga buta. Kay kung ang buta, mag-aakit sa buta. Sa kanal, mga hulog sila. Musimba nga nimo so, sa kasimbahan na may kasiguruhan duhan sa kaluwasan. Mamatay yung taan may siguro. Dagang salamat o maayong utok ka na itong tanan. Medyo taas-taas ito. Medyo rin na. Okay. Amen. Salamat sa Ginoon.